padayon kita so sorry nga Donald di man gina mga kaligayan. Okay, so mo kana nga discernment is the byproduct of success. Isa gitawag og critical pathway. Critical manggod. So classified manggod as critical pathway tungod kay critical man gyud kini sa kalampusan sa atong kinabuhi. You see? So kung way pulong sa Dios sa kinabuhi sa usa ka magtotoo, kanang maong magtotoo is going nowhere sa iyang espirituhanong pagkinabuhi. Wala gyud. Kay ang gusto God nga ang iyang kahibalo og kanang pagkatuon sa pulong sa Dios kinahanglan managsagulan sa pagtuo. You see? Kay ato naman hingi pasabot nimo nga studying God's Word is one thing. But believing and applying to our life as believers is another thing. Mao na. Ay mo kung sige kag tuon sa pulong sa Dios para mo manimo tuohi. O manimo ni saguli sa imong pagtuo. Kaya mo man kanay stage 1 function sa kanang kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay kanang faithless life. Kay og kini mo ay produce diha sa atong alimpatakan sa atong frontal lobe sa condition of doctrinal reality. A condition nga diin ang pulong sa Dios mas tinuod pa than anything else. O kini mao ay magaproduce og gitawag nato og divine viewpoint thinking or the biblical viewpoint, God's viewpoint, iyang panguna-una. O sa diha nga usa ka magtotoo makaangkon makapanag-iya na niya ng gitawag og divine viewpoint thinking na musugod na siya to possess spiritual power. You see? And that's when he becomes dangerous. Kita nimo? Dangerous ka na sa kalimutang kanang gidumala ni Satanas. Dangerous ka na sa mga demonyo o mga dili magtotoo ng mga negatibo. Kaya na naman kay spiritual discernment, na naman kay spiritual sensitivity. Effectively, kana siyang magtotoo ha, nagatuman na siya sa kanang ninomdom ka ba niya itong tulo ka matang sa kabubuton sa Diyos? Category 1, will of God. Category 2, will of God. O category 3, will of God. Ang category 1, will of God, mao ng viewpoint, will of God. You see? Viewpoint, ang pangunahuna. O kini mo ay magatubag sa pangutana, unsa may buot sa Diyos akong hunahuna-on. Mao na viewpoint, will of God. Buot man sa Diyos nga kita hunahuna sa iyang mga panguna-una. Mao lang gina divine viewpoint. Kaya wa may makalupig lagi sa pangunahuna sa Dios. Labaw sa tanan ang pangunahuna sa Dios. Ayaw nagkalimti ng Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, huwag makalupig sa pangunahuna sa Diyos. So, sa diha nga makatuman ang magtotoo sa category 1, will of God, he is able to do the works of God. I mean, the thinking of God. See, he's able to think God's thinking. Thus, mo resulta kini sa imong pagtuman sa category 2 na pod nga will of God, which is
operational will of God. Operational na. So, magpasabot nga magatubang kinis pangutana kung sa buot sa Dios nga akong buhaton. Kaganiha, viewpoint will, unsay buot sa Dios nga akong unaw-naon. Ang kategory 2, operational naman, answers the question, what does God want me to do? Sa may buot sa Diyos nga akong pagabuhaton. He is able now to do the works of God. I'm talking about this believer na itong gisgutan. The purpose na ibawaan na niyang maong magtutuo, unsay buot ipabuhat sa Diyos kaniya, ang tuyo, ang kabubuton, ang mando sa Dios nga diin fulfilling the key. Okay? Nga aron siya mahimong magtutuo nga mananaw, winner believer. Kay mo na sa in English, he is already doing things as unto the Lord. Og dugang pagud na kanang maong magtutuo, ana na siya spiritual power, will be able to fulfill na pod sa category 3 will of God. Unsa na may category 3? Geographical will. Geography. It's a place, location. Kanang maong magtutuo is able to fulfill God's will for him to be or where to stay. That answers the question, where does God want me to be? Unsa may dapit nga buot sa Dios nga akong adtuan. You see? Abi nimo, sa diha nga unsa ka magtutuo, gamit na pulong sa Dios ngadto sa kasinatian, to experience. Kini iyang magamit sa iyang mental attitude, sa iyang pagdasig, motivation, sa iyang kanang his tongue, or to the overt behavior pattern. Now, so with the application of doctrine to experience, kini maga-produce nig spiritual growth. You see? Spiritualong pagtubo. This is what leads to the defeat of evil. Mao na maka paligon kadibo sa buntog sa dautan to defeat the evil in the believer's life. Kanya mo resulta kini sa imong pagbuhat og Diyos nun nga mga maayong buhat, divine good, og ang imong pag-anticipate sa grace blessing. Grasya nga mga panalangin. Kadto nga akong giingon kanimo nga escrow blessings in time. Kaya na magkikatakos unya. You see? Kasabot ka. So, it produces sa kinabuhi niya ng maong magtutuo gitawag og spiritual emotion. Unsa man ning spiritual emotion ni atong isgutan? Well, ehemplo nini ang pagpuno kaniya sa kanang spiritual love. Feeling of the spiritual love, unya kanang divine viewpoint, hatred, of course, be angry but sin not, ang bud pasabot. This is a righteous indignation, ang bud pasabot ning divine viewpoint, hatred. O, of course, this is righteous indignation. Okay, naman na sa Episo 4:26, Ephesians 4:26, be angry and sin not. Na. Kaya abi nimo, for a believer to be angry and not sin is to be angry only at sin, only at evil. Dili kadtong sinner. Nakasabot ka? Mao na giingon og
spiritual emotion, spiritual emotion. So, sabtag yun na. It further kanang produces divine viewpoint, compassion, ang imong pagkamapuangoron. Kini are all spiritual emotions. And they are the heart and soul of the divine viewpoint lifestyle. Nga to ng pagmatang sa pagkinabuhi. And they are the byproduct sa atong paggamit na sa pulong sa Dios ngadto sa kasinatian. Application of doctrine to experience. Ug dugang pagyunya na ang atong paggamit sa pulong sa Dios ngadto sa kasinatian, kini it produces spiritual self-esteem. Ninumdum ka ba? Tulo man to sila ka spiritual kanang skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. So, kining spiritual self-esteem can only be acquired pinagi sa atong tuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. O kini it leads to the sa atong paggamit na unya sa 10 problem solving devices sa atong kinabuhi. Inumdum ka, ang pulong sa Dios ato lamang adiyas pulong sa Dios atong makatunan ang plano sa Dios sa atong kinabuhi. So in other words, kung dili ta magtuon sa pulong sa Dios, dili ta magkatuon sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Basta asa man ka mangita og tinubdan, where can you find the real source of this? Dili yun. Di gyud ka makakaton og unsa ang plano sa Dios sa atong kinabuhi. Mao na naglatagaw lang ang atong pagkinabuhi. Ambot pasabot nga latagaw nga. Wa bay hustong paminsar, our mental attitude is disorganized. Mao na this will lead us to make bad, wrong decisions in life. Nana. So you are a bad decision maker in that case. So, it's a matter of choice gyapon. Naragyapon ka nato sa pagpili. Na nagutanan kanang gitagana, giandam, gipahiluna nugos sa Dios ang tanan nga atong gikinahanglan. Mga pulong niya. Di na to makatuni ang iyang plano sa atong kinabuhi. So, diha sa pulong sa Dios tinaw ka nato nga ang plano sa Dios is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. Ang plano sa Dios. You see? And it results in occupation with our Lord Jesus Christ. Na maresulta na kita maokupado na sa persona o the person and character of our Lord Jesus Christ. Mo na agig tuman sa mando. Be imitators of Christ. You see? Now, mo na nga gikinahanglan ng atong persistency, consistency, o perseverance sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ma-develop ang atong category 1, love for God the Father. Mao na kini nga atong gihisgutan. Agi kini og paglabas sa atong panumduman. Now, kini mga resulta kini sa atong pagpadayon sa atong spiritual momentum nga diin maugmad na unya ang atong mga virtues, mga virtud. Now, all these virtues nga gihisgutan sa pulong sa Dios dili ni
sa akong ingon kanimo kagahapon nga dili ni pinaning kabutan cannot be worked on. Kung dili ang mga virtud nga ato nang na ugmad dinhi sa atong kalag, kini resulta kini, it's a byproduct sa atong pagpadayon sa pagkamalahutayon, masigihon, makanunayon nga pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis, sud diya sa protocol nga plano sa Dios, kanang operational divine dynasty done as unto the Lord. Nana. So, muna 1 Corinthians 5:7 as at tigingon, clean out the old leaven so that you may be a new lump, just as you are in fact unleavened, for Christ our Passover also has been sacrificed. Actually, ato maninggi iskutan kagahapon. Now, diya po sa Deuteronomy 15:11, naghisgot ka na, for the poor will never cease to be in the land. Therefore I command you, saying, you shall freely open your hand to your brother, to your needy and poor in your land. Nga kamo puanguron ngadto kanila. You see, Colossians 3:13, bearing with one another, mag-inantusay sa usag-usa. Ug ang Grigong pulong dinhi mao ning giingog anikumai. Anikumai, bearing with one another and forgiving each other. Whoever has a complaint against anyone, just as the Lord forgave you, so also should you. Muna. Og kita kong mga magtotoo, we are supposed to live by faith, not by sight. Ayaw na og kalimti. Wa ta magkinabuhi pinaagi sa atong makita, kundili pinaagi sa pagtuo. Mando ka na sa pulong sa Dios. Besides, we are mandated to live in the light of eternity. To live our life as if today is our last day on earth. Have you tried that? Suway kapag kanang consider niya na every day nigmata na ito sumugtag, pasalamat man ta sa atong magbubuhat, pasalamat man ta nagipabuhi pa kita. Unya unsa gi manduan malagi kita to live in the light of eternity. Ug nga wa man kay kasiguruhan ang Dios may nagakupot sa imong kinabuhi. You see? Siya nagakupot sa atong kinabuhi. Life is too short. Sa kapila na ito ni sulti nimo. Life is too short. Bisang kinabuhi kapag sobra pa usa ka gatos ka panuingon, that is too short as compared to eternity. Unsa man ka dugayan ng eternity? Wa nay kaumanan. Eternity, God. You see? O kini atong kinabuhi, samtang niya pataning kalibutan gipahuwa man lang ni sa Dios. Unyang naa siya ay husto, tukma, perfect timing to take us home. You see? Kini itong kinabuhi, mura og nagbitay og gamayng lanot. Kita kabagon sa lanot. Gibitay ba lang? Kung mahimong putlo na sa Diyos anytime. You see? Siya may nagagunit. Mga na timan ina. Hindi putol na sa Diyos niya na. Pangutan na, andam ka ba? Nga mga tubang kaniya. Andam. Mo na ang iyong andam. Prepare. This is the time to prepare. This is the time nga mga andam ta. Kay
tomorrow may be too late, basta. Walahin na tingali. Naghan mo, di man gud mahibaw-an lagi na itong kinabuhi. Uban magkinabuhi, mubo lang. Uban nga, mga tiwang. You see. But we still face the grim reality of dying. You see. Mga nga, ingon nga magtotoo. Paminaw. As a believer. Kung ang imong kinabuhi, gipahimuslan nimo pinagis paggamit sa pulong sa Dios. You are living by the Word of God. Nga mao na imong kinabuhi. Mao basihan nimo sa imong pagkinabuhi. Kaya mao magkanaang lamparahan sa atong mga tiil ug mao kini kahayag sa atong alagyanan. So, kung wa kay pagtuon, let's talk about the positive things. Imo kining kinabuhi pinagis paggamit sa mga doktrina, pulong sa Dios. Mo nagituwag na to Bible doctrine, pulong sa Dios na. Pulong sa Dios raman gyud ang atong basihan sa pagkinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon. O kita magapuyo sa dapit nga atong tukmang puloy-anan. Nga gitawag na to operational divine atmosphere. Kung nagkinabuhi ta diha, then og kuhaon ta sa Dios, we fulfilled His plan for our life. You see, kaya mo man ikabubuton sa Dios nga nakakabuot ta sa spiritual maturity o kana ang higayon nga mahimaya ang Dios. Busa, you spent your life worth living. Ingon nga Kristohanon. Therefore, you magkakinabuhi ka na uban sa Dios dito sa langit. O, of course, kay believer ka man. O ang imong mga panulundon, imo nang pahimuslan. You will enjoy for all eternity. Kay nakatuman ka man. You reach that goal of being a winner believer. Mananaog ka man nga magtotoo. So, ang mga pulong sa Dios nga imong gigamit mo ay nagabuntog sa mga kaaway nga espirituhanon. You see, mo ni nga atong title ni atong gisgutan is Vincit Omnia Veritas. Mo na nga we are mandated to live in the light of eternity, live our life as if today is our last day on earth. We should not be standing strongly. No, not dili kay not. We should now be standing. Kinahanglan magabarong na kita karon sa malig-on diya sa doktrina nga gitawag na to personal sense of destiny. Okay? So, mutan ko nimo, do you now have that personal sense of destiny yourself? Na nakakabani ana? Sa Colosas 3, versikulo 13, bearing with one another, nagpakahulugan kini o giving tolerance and applying impersonal love. Tolerance. Ang imong tugot o pag-uyon, I cannot translate that really correctly sa Visayan. Anyway, tolerance, magkasambot naman ta. Tolerance is only related sa mga magtotoo. Tolerance is applicable only to believers. Timan nina. Kaya ang mga di magtotoo, it is impersonal love, not tolerance. Alang sa atong pag-apply na sa pulong sa Diyos is impersonal love. Namdong ka? Kung sa ilaingan sa impersonal love, kanang grace orientation. You see? Impersonal love.
For unbelievers, it is impersonal, dili tolerance. Kay part of impersonal love is tolerance man. So, kinahanglan hinumduman nato nga dunay mga magtotoo, mga igsuon nato nga mahuyang pa. They are weak. Magpasabot nga dili pa kaayo sila ligon sa ilang pagbarog. They are weak. Just as there are also strong believers. Naman po yung mga ligon na. Of course, dili kita magkapareha sa atong spiritual growth. So, we should not condemn and judge the weak believers. Ayaw. Dili maayo ang atong pagsaway nila o kanang hukom kanila. We should guide them. Kinahanglan nato silang giyahan, lead them to plug in doctrine. Ato silang dasigon. Ato silang we lead them to plug in doctrine. Sila padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Dili kinahanglan nga kita mag-arrogante. We should not have arrogance, inconsiderate on the weak believers. No, we should have understanding. Kinahanglan natong sabton sila. We have to consider and tolerate these weak believers. Kay abi nimo kinsa may mga intolerant. Diba kinsa nga mga magtotoo, mga legalists, mga intolerant. Bot pasabot, dili sila puangoron, di sila masinabdanon. Kaya mga legalist ko sila. So ang verse 13 hisgot diha, bearing with one another. Bot pasabot, being tolerant. We Christians are mandated gimanduan kita sa pulong sa Dios sa pagtuon Bible doctrine and promises of God for our moment by moment use sa atong espiritual pagkinabuhi. Kaya atong espiritual pagkinabuhi, moment by moment, gutlo por gutlo, matagutling gani. Galamito nato ang pulong sa Dios, mga saad sa Dios. Kita being chosen, mga pinili sa Dios, holy and beloved, gikinahanglan nga atong isulob ang atong kasing-kasing sa pagkamapuangoron, masinabtanon, kanang kindness ug sa paubsanon, gentleness and patience. Mo na gisgutan diha sa Colossians 3:12. Colossians 3:13, bearing with one another and forgiving each other whoever has a complaint. Kinsay magareklamo diha. So, ang Ephesians 4:12 naghisgot kini for the equipping of the saints, for the works of service, to the building up of the body of Christ. Ang bupasabot, ang lawas ni Ginoong Kristo nga karon giporma pa dinhi sa atong panahon sa simbahan. Giporma. Ug sa diha nga naibaw man ta sa atong mga pagtulunan nga sa diha nga kining lawas ni Ginoong Kristo matibuok na ambot pasabot mo pariha na kadaghan na sa mga demonyo. Okay? It can equal the number of demons diha na mo balik na si Ginoong Kristo. No, that's not the second coming. It's the rapture. Pagsakgaw. Kay nahuman naman ang lawas ni Kristo. See? Dinilang tao na kita mo hunong atong ipadayon ni ugma. Ayaw si Piat sa pagsunod ni ini ugma sa sumpay ni ini. Magampo ta, amahan na mo nga Diyos. Salamat sa imong pag-uban kanamo, sa imong pagtultol o
patinaw kanamo pinagi sa balang Espiritu Santo. Salamat sa among dugang kaalam gikan sa imong kamatuoran. Unsa ka lig-on gayo di ay ang among pagbarog sa diha nga mahimo na kining tataw tinuod sa among kinabuhi. Mao raman di kini ang paagi nga ang imong pulong mahimog yung tinaw tataw tinuod sa among kinabuhi sa diha nga kami magatuman sa imong mando sa pagtuon sa imong pulong sa adlaw-adlaw nga paagi. Salamat o Dios. Ubani kami sa among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma dinhi nining among dapit nga tun-an sa imong mga pulong og salamat ning among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.